Sigo kang udair ka. Uan dengay no sa agyang kanan akang udair ka. O pamakas ka na mapantagay man to kapatay. Na makataliw na ako hadapan mo Allah. Ipagisiyan na ka. Anto na unon iinusaran ng asang kanan akang udair ka. Anong ikisbag ka? Ya Allah, tambay. Ya Allah, kamunday sa Korean drama. Ya Allah, kamberkada. Ya Allah, kambasketball. Ay dapat ro. O pamakagyanan, ikala ang kuuras akang udair ka. Nagyutikisbag ka. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Nakatawan nyo, yan kanan abang ay ilay tanong mga TV, mga Korean movie, berang-berang na mga apia libre alita nurun di kamantay na aya pemasangiran na suka mo muslimir kita no. Pia masanyan so paparangayan tano, nakiasam diyan sa lagi do paparangayan apia kilairan rak tano sa giyang kotwa, bibentayan tano. Asak tano man ang doon. Ilay tano man, muntay tano sa mga kina Korean drama. Kamantayan na ka, lau pa mga mama na kapag bukyan na lagi daya, nami akong kontrabida mama, na makaw mamang musa eskwela na siwa niya suka pagbukyan na lagi daya, piro niya saya. Na mamantay nami akong kontrabida mamu. Na pa makabumay na mamantay nami akong kontrabida mamu kung mga loksyan. Kapag pagatuan niya sira sa lagi daya mo ta, anak mo lagi ang kaya sa Korean movie, mapiyan ni mamu istayla. Inyo katawan na apya libre ya dinyo rum ikapakamulay na aya bitiran di pamasaan na soga maniyo. Aya mala na paki lipataniran nakita no mga kangudaan. Aubas kita no mga kangudaan na miyang makalala isangan ku agama tanu agama Islam gina ni miya kalala antapiran. Ino to. Si kumaso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya kadakal mga sahaba na magatos abot 30,000. Baya katawin niyo kung mga sahaba na mga loks di mga kamudaan. Baya katawin niyo kung Abu Bakar ina ko sumulit sa kanyang ku Islam. Baya katawin niyo ron na miya kato di labi bedeng 30 iidid. Sama pira ragun galabi ako 30 at hidden malim labi 30 iidid. Subhanallah. Baya katawin niyo kung Umar na miya loks sangkot na kaya sundihan ko Islam di 20 abu pitoy idid. Nagidakan. Bersakan. Subhanallah. Sagyang ko ta kaya sundihan ko Islam karon niya mga loks. Baya katawin niyo ko Uthman na miya kato asang ko ta kaya sundihan ko Islam di labi 30 idid. Suali pira idid kaya wasunod ko Islam 10 ragun idid. Miya makakangudaan sa mga sahaba na miya kadaya mang su Islam, miya ka bagar su Islam, sabab sang kaya mga kangudaan asiran imyawidun. So Usama bin Zaid radhiyallahu anhu, Usama aya bedin aida dia na 10 agu 7 ragun iide. Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku mandar o mga muslim sa kang garubatayran si Sarum. Aya bedin aida dia na 10 agu 7 iide. Nakukumandaran niya so Abu Bakar, so Umar, so Osman, so Ali, so Khalid bin Walid. Palayan niya siran kukumandaran. Na aya ba niya ini dan kaya kumandarin na nasa 10 ako pituragon. Allahu Akbar. Kailangan na ditan waya kalipatan asubis sa mga kangudaan na siran imala amya gawidakal na gumiyawid ku agama tanu agama Islam. Madakal ku mga kangudaan. Abdullah bin Abbas mimbaloy a mufti si Isa Madina aya bednay dia na 10 agun meragun iidi. Katon ni pero na mufti kapuran ng mga ulama, kapuran ng mga doktor, kapuran ng mga sheikh. Yuti mufti na aya bednay dia sang utak ya badan yan a mufti na 10 agun meragun iidi. La haula wala quwwata illa billah. Miya makakamudan sarif. Way miya makakamudan. Subhanallah. Ngayon yung managyan ko pa isa ko mga sahabat. Ayaw mo na idinihan sa pulago pito. Daan gitar niyan amapiya. Miyardit agyang ko to mga gitar niyan. Daawalay niyan. Daakapturban niyan. Daab ka kaniyan amatatanor. Kaayab ka kaniyan. Nagyang ko to din yan. Di ipamorutan ang kuto ang mga roti at tumigas na dibuan niyan sa na pulabak na giyuti ka kaniyan. Isa ko mga sahabat. Miya kaysa miya balag o Rasulullah. Miya niya Rasulullah. Kangudaan.
Mister dita angkutan gitar niyan. Da matatanor ab ke kanian, da matatanor ab ke balingan niyan kaapian deden bepakai ge. Iku Rasulullah sagian kaya kamu da anak sahabat. Diginasan. Pamang nikah. Antoni pamang nikah ti Rasulullah. Pamang nikah. Miami mikiran nagyang kaya kamu da. Na ay ini sembagyang ku Rasulullah na kenapa makapantag ku walay. Kenapa makapantag kung ditaran? Kenapa makapantag kung panganangkan? Di. Ay ini sembagyang ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uridu murafaqataka fil jannah. Ya Rasulullah, ayak kabayakan nami pagpedakan sa surga. Subhanallah. Da kekanyan, da diternian, da kebalinganian. Na danyan dito mga pipikir o bagyo di pemangninya ku Rasulullah, ya Rasulullah na bagya ko nga sa kebalinganakan, bagya ko nga sa diternakan, bagya ko nga sa kekanakan. Ayod na piyamangninya ku Rasulullah, ya Rasulullah, ayak kabayakan apa mangninakan nami pagpedakan sa surga. Allahu Akbar. Subhanallah. Mga kangudaan sirat. Ay ni sabab kiran wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua kaya pakadaya mga agamatan ng Islam. Na mataganan pila kataw ko mga sahaba kaayak kadak lang ko mga sahaba na palapalesiran mga kangudaan. Mga kalumbayan. Iman to. Sumang kangudaan tani man to na la hawla wala quwwata illa billah. O di kanong pamanamara mga ulama, mga ustad, mga imam, sa kaptarbiyatan ko mga watatano. Na siyar kanong alakis hindi tas kano'y katataguan sa ilmo. Sa kano'y adan a ilmo yan ang ipandunyo kiran. Madak lima itong mga kamuda na apya suka pagabedes na di niya katawan. Suka simbayang na di niya katawan. Subhanallah. Gira na kebenaran ako agyan ko ta sumimba ka na ino ka rin simbayang. Ustad, ano man ikap simbayang? Ay di ako matao simbayang. La hawla wala quwwata illa billah. Nadiran makikilala so kailangan akilalaan ng mga kamudan. Ini mga katawan, ini mga kilala. Kasala ko yung mato, malalangan ko mga kamudan tanong. Ay malalangan ko mga kamudan tanong man to na langwa sikat artista na ayaran makikilala. Langwa sikat artista mga Korea na ayaran makikilala. Subhanallah. Natamampan sa piyamular kano o mga ridu ay tanong ang kuta kapridu at tanong ko mismo mga commander dun sa Islam. Ano na isabab? Ano na yukit? Ibarat yan. Mimbal siran sa mga film, mga salida. Agyang ko tapimbalan nila na salida, na umamanti pada, na siran i-aktor, na aya kalaban na gyuto. Na aya matang benar, na si ku history Muslim, na aya aktor na gyang kutwa kalaban, na aya kalaban na gyang kutwa, aktor sang kutwa salida. Ibarat yan. Zombie. Rahmatullahi alaihi. Ha? Rahmatullahi alaihi? Wa mana zumbi na rahimahullah. Ang tawa ng susumbi. Ang tawa ng susumbi, hindi ba sabag? Balbala. Why? Yuti ka kilala niya kung sumbi. Balbala. Miya taya, mimbuot, nagyuto, miya malbala. At nabay Rusyan, yuti ka kilala niya ron. Hindi na nikakikilala ng mga kamudan. Inyo katawan, susumbi, rahimahullah, na kumandaranan ang mga Muslim. Si Kumasa, ang masa niyan, ayaban na idun niya na, 20 agupat, na miya liberitian agyong kaya Brazil. Akinon niya si mga Brazilian, apya katindigyan sa so, la ilaha illallah, ay nindato yan sa agabatan ng Islam. Si Kusulum niya kapat puluragon sa agyong kanan a Brazil. Na aya kumandar sang kutamasa, na susumbi, rahimahullah. Naginan ipsapangan o mga riduay, uban yung katukawi. Asusumbi na miya kapiya-piya bersama maka kumandar o Islam. Hafidhul Quran, milalangagin sa Quran. Ngayon man to na ayam yang pamula ko mga otak tanong mga kamudaw na, ay do zumbi, balabala, saitan, di mga lata. Di tanong katawan. Ini kagwit tanong susumbi, aaya patot na kababayaan tanong susumbi. Nakagiginan, minasiran rakan mo. Na miyak kada-kada pan asalida, agyanan iiniki di ayranon, abiyan iktadiran, asusumbi na miyak karata-rata, at imandayan, miyak karata-rata. Ipa ka nakataw. Iman doon na isang kaso mga wata na, tamang kung mga games siran na, ando na i-games ka, zombie. Ando na nan, di mga nga sa tao. La hawla wala quwwata illa billah.